Jasper Diwaya, Maria Andramon, Mr. and Mrs. Sergio Simo, Almonte Benahan family, Taboso family, Helen Roaya and family, Ibaristo Chu, Mr. and Mrs. Giovanna Benes Senior, Mr. Molino Espadon and family, Sapuras family, Isparago Chu family, Mr. and Mrs. Nestor Bertudaso, Mr. and Mrs. Roger and Purit Congreso and family, Fermin, Julieta, mga anak ug mga apo, Humilin Talabog at children, Billy Marivic Gonzalez, Evelyn Luna and children, Leluz R. Espaldon and family, Mr. and Mrs. Reme Dalapo and family, Mr. and Mrs. Leonardo Espadero and family, Mr. and Mrs. Paulino Di Bongcaros and family, Carias Andre family, Mr. and Mrs. Maximino Espejon and family, Mr. and Mrs. Fernando Hamero and family, Elizabeth S. Magahi, Nenenita Castorico, Roel Salamingan, Yong Kenuhan, Victor and Inday family, Henry Nelly Casanya and family, Charlemagne G. Sinday for Tristan 11th birthday, Gerald Henelen Bongcaros, Melchora S. Langres, mga anak ug apo, Borgon sa family, Engineer and Mrs. Ricky Arciga and family, Gigi Cervantes, Mr. and Mrs. Rodel, Jean, Angel, and John Ralph Banyas family, Flores Sumailo family, Mr. and Mrs. Adonis family, Empleo family, Mr. and Mrs. Antonieto Isurico family, ug Nicolas family. Petition special intention for the full recovery of Minda convicto. Pag-ampo sa kalag ni Epifania, Bari, Bartolome, Purita, and family. Sa kalag ni Deco, Garing, Jeren, Vita, Canor, Sima, Adre, Ronnie, Adito, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandom Mr. and Mrs. Lasana. Sa kalag ni Ronel, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandom Renalyn Pabataw and family. Sa kalag ni Honorina, Sister Erlinda, Ambrosio, Afra, Pineda, Roque, Patricia, Pablo, Santiago, Yofresina, Pedro, Teresita, Tranquilino, Petrolida, Jacinta, Leona, Asuncion, Maria, Anazario, Pablo, Father Leonardo, Brother Matthew, Brother Stanley, Yusef, Telesforo, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandom ay family. Sa kalag ni Leopoldo, Rustica, Montana, Chopilo, Concepcion, Pampela, Saturnino, Quiteria, Gregoria, Emelio, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandom Maria Andramon. Sa kalag ni Leopoldo, Rustica, Concepcion, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandom Maria Andramon Micayas. Sa kalag ni Reynaldo, Florentina, Conchita, Charito, Elena, Credula, Amada, Catalina, Leonica, Anyana, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandom Mr. and Mrs. Sergio C. Dago. Sa kalag ni Paterno, Emelia, Solidad, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandom Helen Matula. Sa kalag ni Felizar Sr., Antonio Sr., Anesha, Antonio Jr., Vicente Jr., Yuselinda, Jocelyn, Sofia, Santiago, Juliana, Luis, Father Pedro, Pablo, Bibiano, ang naghandom Mr. and Mrs. Felix Berto A. Solis.
Sa kalag ni Gaudencio, Leonila, Felipe, Jimeniana, Danilo, Perdita, Remigio, Gaspar, Apolonio Sr., Leona, Leonora, Luciano o Valentina ang naghandom Mr. and Mrs. Dominic Pinicario. Sa kalag ni Gaudencio, Leonola, Angelito, Perlita, Carlita, Saturnino, Luciano, Valentina, Gregorio o Crispina ang naghandom Mr. and Mrs. Fernando Hamero and children. Sa kalag ni Elier ug ang tanan kalag sa purgatorio ang naghandom Prisa ug mga apo. Sa kalag ni Luis, Pascual, Teodoro, Estelito, Vicente, Samuel, Casiano, Simproso, Pedro, Tiborcio, Leodigario, Sofia, Sotera, Juana, Crespina, Asuncion, Paula, Maria, Petronila, Josefina, Fedelina, Delaida, Braulio, Crescencia, Porferia, Prima, Nilo, Claire, Aurelia, Joanna, Dulcissima, Rufina, Macario, Crispina, Apolinar Sr., Chiofela, Josefina, Macario Jr., Apolinaria, Maria, ug ang tanan kalag sa purgatorio ang naghandom Mr. and Mrs. Teofilo Habenes Sr. Sa kalag ni Felix, Eleuteria, Francisco, Aurea, Adelaida, Marilyn, Victor, Didigaria, Hieronimo, Juana, Alberto, Eutropia, Joke Evan, Victoria, Edelberto, Nicomedes, Gertrudes, ug ang tanan kalag sa purgatorio ang Mr. and Mrs. Roger and Purit Congreso and family. Sa kalag ni Prima, Hospicio, Ana, Albina, Benvenido, ang naghandom Mr. and Mrs. Ricarte Taganahan and family. Sa kalag ni Arsenio, ang naghandom Sarah Jojo ug mga anak. Sa kalag ni Adolfo, Ferdinand, Conrado Sr., Juanita, Pasita, Carlos Sr., Tomas, Manuel, Vicente, Jose, Conrado Jr., ang naghandom tapos ang family. Sa kalag ni Jose Lim, Jose, Marciana, Sergio, Consolacion ug Santiago, ang naghandom Lim family. Sa kalag ni Enrica, Moisetes, Josefino, Andre og Liedo, ang naghandom Henry and family. Sa kalag ni Tirso, Azucena, Leonardo, Alex, Horacia, Jimmy, Torado Jr., Victor, Charlie o Jeronima ang naghandom Mr. and Mrs. Henry Casanya and family. Sa kalag ni Maximo, Norma, Maria, Loxola, Celia, Eligenia, Pablita o Milda ang naghandom Ranara Estorco family. Sa kalag ni Ernesto, Hermanita o Longido ang naghandom Melchora S. Langres, mga anak ug mga apo. Sa kalag ni Nicasio, Maria, Julieta, Marilyn, Vincent, Josefa, Serbolia, Francisco, Maria Cordita, Rosita o Rosita ang naghandom Esther Comon Apalacio. Sa kalag ni Quentin Sr., Laling, Kim, Joy, Bina, Minda, Andres, Boter, Pondoy, Leling ug Anita ang naghandom Mr. and Mrs. Reynolds Segador. Sa kalag ni Christian, Pedro, Pedrito, Epitasha, Emeriana, Raimundo, Gerardo, Victoriana, Ace Nino ug Marvin ang naghandom Maseren family. Sa kalag ni Shelo, Orilan, Awonito, Alejandro, Raul, Ronito, Renato, Soledad, Angel ug Cecilio ang naghandom Anisol C. Lasala and family.
Sa kalag ni Cornelia, Celedonio, Chodorico, Domingo o Victoria ang naghandog Gusela family. Sa kalag ni Jose Maseren o Jose Lim ang naghandog Lim family. Sa kalag ni Teresa, Agustin, Eduardo o Amena ang naghandog Victor and Inday family. Sa kalag ni Vicente, Gregorio, Iluminada, Carlita, Rogelio, Medina, Rebecca, Sotero o Cecil ang naghandong Mr. and Mrs. Roy Galigao and family. Sa kalag ni Longino, Hermanita, Ernesto, Josephine o Gaudencio ang naghandong Charlemagne G. Sinda. Sa kalag ni Matrona, Esteban, Filomena, Bonifacio, Anacaria, Purisima o Gabriel ang naghandong Mr. and Mrs. Alberto Copinian Sr. Sa kalag ni Tomas, Romelita, John Ray, Nadine, Socorro, Consorcio, Julian, Juliana, Maximo o Epifania ang naghandong Engineer at Mrs. Ricky Arciga and family. Sa kalag ni Dante, Neria, Macedonio o Joel ang naghandog Tukong family. Sa kalag ni Josefina, Tereso, May, Tereso Jr. ang naghandog Gigi and Jilly. Sa kalag ni Zosima, Victoriano, Justicia, Timoteo, Ana, Feliciana, Andres Sr., Sofia, Alberto, Andres Jr., ug ang tanan kalag sa purgatorio ang naghandong Mr. Jovelino Espaldo and the family. Sa kalag ni Vicente, Marina, Edelberto, Virgilio Sr., Antonina o Gromio ang naghandong Billy at Maribel Gonzales. Sa kalag ni Jesus Sr., Lilia, Vicente, Nicolasa, Jerry, Romulo Sr., Isideria, Alison, Manuel, Romulo Jr. ang naghandong Flores Sumailo family. Sa kalag ni Adriano ang naghandong Bidang Solis. Sa kalag ni Bibina, Charlito, Nesifora, Saturnino, Cayetana, Roberto Sr. ang naghandong mga anak ug mga apo. Sa kalag ni Faustino, Jose, Pio, Feliciano, Cicelio, Elaine, Redela o Querino ang naghandong Mr. and Mrs. Romulo de Lazas. Sa kalag ni Maria, Eldarico, Aidita, Josefina o Bevina ang naghandong Empleo family. Sa kalag ni Antonieta, Felix Berto, Francisco, Conchita, Anas, Norma, Maximo, Lucita o Bella ang naghandong Mr. Ariel B. Ranal.
Disyembre 31, 2023, Fiesta sa Sagrada Pamilya. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Karon mao ang adlaw sa pangilin sa Sagrada Pamilya, ang pamilya ni Jesus, Maria ug Jose. Gimbutan sa Dios nga ang kaluwasan mahimugso diha sa pamilya nga may nagmatuto niini hangtod siya nahimong hamtong ug sarang ikahalad sa Dios alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa pagkatawo sa iyang bugtong anak, gibalaan sa Dios ang tawhanong pamilya ug tungod niini taniwala sa mga kahuyang ug kapakyasan ang matag pamilya pagatawgon nga sagrada. Sulod ning Santos nga Misa, pangayoon ta sa Dios ang panalangin sa matag pamilya, lukob sa tibuok kalibutan, nga mahimo unta silang tinubdan sa paglaom alang sa tanan. Busa, isip usa kadakong pamilya sa Dios, palihog manindog ang tanan o simbahon ta ang Dios nga atong amahan.